Makaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya ariglaran ang napulog na mga anak. Pinako kalimutan kayon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry Cagayan City makikaubang kaninyo pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kay ang panahon nga atong hisgutan, atong himong iyano ang pagdala sa atong discussion sa atong lesson karon nga semana. Dako ni katabang alang sa atong Sabbath School teachers o sa atong Sabbath School members. Sa pagsugod, mag-ambok kita. Gamhanan nga Diyos nga naka sa mga langit. Salamat sa leksyon nga among pagatunan karon. Ngang among kaugmaon sa pagkabanhaw, di alamang nasandig kang Ginoong Hesus. Salamat sa pagkabanhaw nga among mabatnan sa adlaw sa pagbalik sa among Ginoo. Salamat Amahan nga imong gisugbad ang suliran sa kamatayon. O balang Espiritu, ikaw makig-uban ka namo. Masamtang kami magatuon sa imong mga pulong. Masabta namo ang katinaw sa pagtulunan mahitungod sa pagkabanaw. Mga parang ikaw sa mga kaigsuunan na nagapaminaw ni ini nga programa. Salamat na ikaw nagatubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Mga kaigsuunan, ang atong Anis Media Ministry natong July 4 nagsaulog kita sa ika-3 katuig nga existence sa atong Anis Media Ministry. O gikan sa pagsugod ni ini hangtod ni ining taknaa og sa umabot kini nagbalampuson tungod kay naa kamo nagasuportar. Ug ako usab gihatagan sa may panglawas ug kaalam gikan sa Dios. Ug adunay say usa ka batanon nga mihalad siyang panahon. Nga gikan Dios pagsugod nga ino na to luoy kayo pagsugod nato sa atong media ministry. Busa mga kaigsunan, kung nahinumdum kamo nga ako naghangyo kaninyo nga atong hatagag gift ang atong video producer, karon mga kaigsunan malipay ako nga niya sila uban kanato maghatag sila sa ilang statement sa pagpasalamat sa inyong pagtabang. Mga kaigsunan, akong introduce kaninyo ang magtiayon Engineer Joy og Lovelyn Okaya. Ani sila makikistorya kaninyo sa dakong pagpasalamat nga inyong gihatag ang inyong gift ngadto kanila. Daghang salamat. Maayong adlaw kanatong tanan, ilabi na sa atong mga avid supporters o viewers sa atong SNS Media Ministry. Aniya kami ni Joey karon aron sa pagpaabot sa among kinasing-kasing nga pagpasalamat sa inyong makanunayong suporta sa SNS Media Ministry. Ilabi na sa inyong pag-extend sa inyong kinasing-kasing nga mga financial gifts nga dako gyud kaayong nahimong kabahin sa pagtukod o sa pagsugod namo sa amo ang another chapter sa imong kinabuhi. Personally, nalipay kay ni Lovelyn kay wala may magdahom nga sa pila ka tuig nga nahimong blessing ang SS Media Ministry diya sa katawhan. Niabot po diay wala man niya nagdahom nga naa po diay moabot nga panahon nga kamo na po diay gigamit nga blessing sa Ginoo nga motabang sa among ni Lovelyn. That's why grateful kaayo mi kay ang inyong mga gipadala nga monetary gifts dako kayo og katabang sa among ni Lovelyn. Labi na gyud nga karon nga ni step na gyud ni sa bag-o nga chapter sa among life. Ug mga kaigsunan, abi ninyo ang isa sa
nagpa-lukmay sa mong kasing-kasing dili tungod sa dako nga amount nga nalikom kundili ang ginagmay nga parte nga nahimong nidako kini nga amount sa matag 50 o 100 nga inyong ginasend ka Pastor Serrano, nakita namo ang inyong pagmahal, ang inyong pagsuporta kanamo, ang inyong willingness sa paguban kanamo sa nini nga new journey. Bisan pa man sa inyong mga pag-ampo nga mahimo nga magmalampuson ang among paghiusa. Busa daghan gid kaayong salamat gikan sa mong kasing-kasing nga wala mi ninyo giisip. Gani wala munamo nailhi tagsa-tagsa apan ang inyong pagtagad kanamo usa ka pamilya. Ka Pastor Serrano, pastor uban sa inyong tibuok pamilya. Salamat kayo kay wala lang mi ninyo gitagad as kauban sa ministry kundili usa ka pamilya, gitagad gid mi nila isip usa ka parte sa ilang pamilya. Daghan kayong salamat pastor ug sa imong tibuok pamilya. Gusto pa mo salamat sa Ginoo labi na gid sa family ni Pastor Serrano for this opportunity sa initiative. Actually si Pastor Serrano gid ang nag-initiate ani nga dako kay nga tabang niya. Lipay kay ni Lovelyn may magdahom nga ingani dako kay nga amount niabot sa mua. So dako kay siya katabang sa mua. So katong mga supporters, I know daghan kay nagpadala sa inyo sa gawas sa Pinas, local o mga avid supporters. Thank you kayo. Dili mabayaran og salapi ang inyong pagtabang sa mua ni Lovelyn. And from the gikan sa mga kasing-kasing, salamat kayo again. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan og to God be all the glory. Mga kaigsunan, inyong nadungog ang dako nga pagpasalamat ni Engineer Joey o Lovelyn na sa ilang bag-o nga kinabuhi ingon nga magtiayon kamo nagpaluyo. O karong mga kaigsunan, gusto nako ipabalo kaninyo nga ang atong natigom gikan kaninyo ni kabat og 70,000 pesos. Ang Dios atong himayaon sa mga kasing-kasing nga madagayaon. Nasulti ni Lovelyn nga ginagbay dinagko pero dili ta mag-isip sa kantidad. Ang atong ginahap ang kasing-kasing. Kay nakadawat kita mga kaigsunan sa naglain-lain nga mga kantidad. Apan atong gitigom, akong balikon, 70,000 pesos ang atong nahimong gift niining mga buutan nga magtiayon na tipik og kabahin sa atong S&S Media Ministry. God bless you all. Karong mga kaigsunan, aniya kita sa atong nga leksyon. The power of Christ resurrection. Ang gahom ni Kristo sa iyang pagkabanhaw. Ang usa nga version nagingon, when Jesus woke up from the dead. Sa diha nga si Jesus mibakod gikan sa mga patay. So atong tan-awon ang atong kay text. Nagingon dinhi og kung si Kristo wala mabanhaw, nan ang akong gisulti kaninyo dili tinuod. Og ang inyong pagtuo dili pud tinuod. Kung si Kristo wala mabanhaw, nan ang inyong pagtuo walay pulos. Og ang inyong dautan nga binuhatan o sala walay kapasayloan. Unang Korinto 15:14-17. So mga kaigsunan, usa sa mga doctrinal problems sa iglesia sa Korinto mo ang doktrina sa pagkabanhaw. Kaya adtong panahona, mga kaigsunan, lahi ang ilang perception sa tao nga mamatay. Sa panahon ni Pablo, ang kadaghanan walay pagtuong ang tao mabanhaw physically. Kanang lawas gyud nga mabanhaw. Walay gatuon niya na. Wala. Apan kung atong tanawon ang pagtulunan ni Pablo, ang pagkabanhaw sumala sa Biblia sa mga patay nga mga matarong mahitabo sa ikadawang pag-ani ni Ginoong Jesucristo. Ang mga tao dili mo tuo nga ang tao nga namatay walay kinabuhi uga ang lawas
Di mo lihok, wala bisag imong itulod. Di gyud sila mo tuo mga kaigsoon nga kini nga lawas nga namatay adunay pagkabanhaw o kung adunay pagkabanhaw di na nila masabtan sa unsang paagi nga mabanhaw. Ang pagkabanhaw importante kayo nga pagtulunan sa sinulat ni Apostol Pablo. Mao nga kinahanglan gyud ato pug kini masabtan. Kay kung si Hesus wala mabanhaw sa pagkamatay niya sa Kalbaryo sa cross, nan mga kaigsunan, ang iyang giangkon nga katulo ka adlaw mabanhaw siya, dili day tinuod. Kaya man ang giklaim nga mabanhaw siya ikatulo ka adlaw gikan sa pagkamatay. Kung si Hesus wala mabanhaw, pagkasayang ang iyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross. Walay gahom. Dili kini makahatag og kausaban sa atong kinabuhi. O kung wala mabanaw si Hesus sa Kalbaryo sa cross, ang iyang kamatayon dili makapasaylo sa atong sala. Kay wa niya mabayri ang silot sa sala nga maong kamatayon. Apan tungod kay si Hesus nabanhaw man miadtog langit, o niya nagsabi nga sa dili madugay mo balik, aron dadong kita sa eternidad. Kana igsoon. Mo ang kinatibuk-an nga doktrina sa pagkanaog ni Hesus sa unang panahon, sa pagkamatay niya sa Kalbaryo sa krus, sa pagkabanahon niya, sa pagsaka niya sa langit, o pagbalik niya sa ikadua, mo ang kinatibuk-an nga doktrina ngano nga ikaw ako mga tumutuuman ngadto ni Hesus. Busa sa mga sinulat ni Pablo ang pagkabanhaw nga pagtulunan hilabihan ka importante. Ang unang gipasantop ni Apostol Pablo sa unang Korinto 14, mao nga si Hesus manluluwas. Mao ni ang maayo nga balita. Og iyang giingon diha sa iyang sinulat unang Korinto 14:1-4 nga si Pablo nagwali sa maayong balita ngadto sa mga Kristiyanon. Og niya ang mga Kristiyanon mituo nini. Og ang mga Kristiyanon ang uban migunit gyud sa maong pagtuo. Og pinaagi niini si Hesus nagaluwas kanila. Mo'y nungdan nga ang pagkabanaw ni Hesus mao ni ang resulta sa kaluwasan nga atong naangkon gikan kaniya. Kung atong isalikway ang doktrina o pagtulunan sa pagkabanhaw, atong gisalikway ang atong pagtuo diha ni Hesus. Sa unang Korinto 15:1-4, nagyon dinhi si Kristo namatay ingon nga maoy halad sakripisyo alang sa atong mga sala. Sa dili pa nato isulti na si Hesus mibakod sa mga patay, una, mutuota nga siya nabanhaw. Mao na ang basic yun. Una, mutuota nga siya nabanhaw. Ugon niya ang balang kasulatan nagpakita og mga pruweba nga daghanang mga tao nga nagkakita kang Hesus. Gikan siya ang pagkamatay. Iyang nakita after nga siya gilubong, nakita sa mga tao nga si Hesus buhi. Nagpasabot nga nabanhaw. Mao ni ang atong paglaom. Nganong di gyud nato isalikway ang pagkabanhaw ni Hesus. Mga kaigsuonan, importante kaayo kini nga pagtulunan. Kay kung walay pagkabanhaw, walay paglaom. Wala tay kaugmaon. Unsa may pulo sa atong pagtuo. Ano ang pagtulon ng mga kaigsuon sa mga tao sa panahon ni Pablo? Murang gahi gyud sila mutuog pagkabanhaw. Ang dili mga Hudiyo di gyud mutuo sa pagkabanhaw. Kay ang mga Greeks nga nagpuyo sa siyudad sa Corinth, mga kaigsuonan, ang ilang pagtuo lahi. Mamatay ang tao dayon ang lawas madunot, unya ang espiritu mo'y kuhaon, unya naglatagaw dito sa eternidad. Walay dala nga lawas.
Mao na ang pagtulunan sa mga Grigo, mga kaigsunan. Busa si Pablo nangutana, sa unsang pagi nga dili mumuto nga si Kristo na banaw, bisan sa pagkadagang tao nga nagkakita kang Hesus. After siyang kamatayon, nakita yun sa mga tao nga sa Hesus nagministeryo pa. Dagamang nakakita. Gawa sa mga apostolis. Mao nga na yun si Apostol Pablo sa 1 Corinto 15:12, karon si Kristo gi atong giwali, nga siya na banaw gikan sa mga patay. Ngano man nga uban kanato moingon man nga walay pagkabanhaw sa mga taong namatay. Nga moingon sila nga si Kristo wala mobakod gikan sa patay. 1 Corinto 15:3-16. Onya nga ato pagtuo walay pulos, kay walay saad. Onya ato pagtuo walay unod. Walay unod. Kay wa man babanaw si Kristo, kay mo man ay pagtuo sa uban. Busa, ang ilang pagsaksi, bakak. O ang ilang pagtuo, walay pulos. O ang ilang sala, wala mapasaylo. O ang nangamatay, magpadayon sa lubnganan hangtod sa kanturan. Muna'y giun ni Pablo, kung di ta mo tuos pagkabanaw. Pinagi sa mga saksi na nakakita yun aktual. After 3 days, nakita sa mga tao na si Kristo nagministeryo pa, nagwali. Nag-ayo pag mga masakito, naguban pa, mga kaigsunan. Mauni nga si Kristo pagkatinood, sigurado gyud ta mga kaigsunan nga sa pagkamatay ni Hesus nabanaw siya. O guni atong gipabot sa ikadong pagbalik, 1 Corinto 15:20 pangos 23. Nagingon din ang 1 Corinto 15:23, ang matag-usa adunay naan ay nga kahimtang. Si Kristo mo'y unang bunga, ug tapos niini sila nga iya ni Kristo magpaabot siya ang ikadawang pagbalik. Gitawag siyang unang bunga, dili kay tungod siya mo'y unang nabanhaw, kung dili unang bunga because of importance nga sa tanang nakatilaw og pagkabanaw, kaya may nabanaw sa daang tugon. Siya mo'y primary, kay siya mo'y namatay in behalf sa ato, mga kaigsunan. Mao ni ang prueba mga kaigsunan nga si Kristo nabanhaw. Mubalik aros pagkuha sa iyang mga linuwas. Ug tapos pagkabanhaw ni Hesus, saka siyag langit, mubalik siya diri. Kay iyang ipasiguli ang ginharian sa yuta nga gigwa tungod sa sala, mga kaigsunan. Iyang ipasiguli. Nagyan si Pablo, kung atong isalikwa kini nga pagtulunan ito sa pagkabanaw, binuang kini nga pagtulunan nga imong isalikwa ang pagkabanaw. Gani gigamit ni Pablo ang bautismo ingon nga simbolo sa kamatayon, paglubong ug pagkabanaw. Imo nang makita sa 1 Corinto 6:3-4. Simbolo. Nagyan si Apostol Pablo, wa ba mga sayod nga kamo nga nabautismoan ngadto ni Kristo? Nabautismoan kamo ngadto sa kamatayon ni Jesus. Tanawa ra? Oh. Busa kamo nalubong kauban ni Kristo pinaagi sa bautismo ngadto siyang kamatayon. Ugon niya sa pagkabanaw ni Hesus kamo nabanhaw gikan sa kamatayon ngadto sa maya samahan aron magalakaw sa bagong kinabuhi. So ang bautismo mga kaigsunan simbolo namatay ang atong sala. Gilubong. Ugon niya, pagbakod nato, nabanhaw ang atong bagong pagkatao. Magalakaw ta sa bagong kinabuhi diha ni Kristo. Kini nga pangutana, musunod ayon. Kung wala mabanaw si Hesus, unsa may pulo sa atong bautismo? Nga ang bautismo simbolo man sa kamatayon, paglubong o pagkabanaw ni Hesus, unsay pulos kung di ta mo tuog pagkabanaw.
Busa kining bautismo, nagpahinumdum ka nato nga kita namatay sa atong sala. Gilubong kita ang atong masala na lubong. Mibakod kita gikas tubig tapos sa bautismo. O kita nakaambit sa gitawag pagkabanhaw sa pagbalik ni Kristo. Pagkabanhaw nato mga kaigsuonan, bago na ang atong lawas. Inig kabanhaw. Unang Korinto 15:35 paingon sa 39 si Pablo nag-ingon nga ang lawas mga kaigsuonan nga babanhaw sama na sa lawas ng Hesus nga iyang gibiyaan ang madunuton nga lawas nga gisulob niya. Pagkabanhaw niya, mahimayaw na ang iyang lawas. Busa si Pablo nangutana sa duhalang kapangutana. Sa unsang paagi nga ang Diyos nagbanhaw? Magbanhaw sa mga taong nangamatay, aron sila mabuhi pagbalik. Ikaduha, unsa man nga klase ang lawas